Oh, okay kayo. Walo hera na, walo kataw pasan. Hawan man. Walo lagi daan. Pamanuntok. Yabos ka pa sila. Tungaon na lang na, tungaon. Kaya daw kayo. Muna pinakadako, sintinta na ba? Sintang punuan. PC na to. PC di ay. Katang-katanga pa kanina. Gani. Awit tawag ginan tabi taw ka nga di na ka makita ana. Taas gani ka pero di ka makita. Pinakadako ko na. Sinta ng punuan na. Sinta ng tumoy. Sa sinta ko to. Panpanan guys, grabe nagkuha yung kayo. Last na lang na siya nga. Last lang na ako ano nun, pero
Jikis, kibugat kayo, pupunta ko ah. Apa sila diha? Wala man. Ang lakaw mo siguro. Wala eh. Wala sila. Joy-joy naman na isa. Kisa no, dako kayo. Sintang punuan. Wala, nanglakaw sila. Steering room. Tab-tab. Yaw. Bali ha. Ay, pagoy lang yung truck na. Pagoy na, may steering na, anaw na daw, giyoro na na.